Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gisgutan sa Senado ang giingong pag-operate og troll farms na konektado sa Malacañang. Atol sa budget deliberations sa Presidential Communications Office, gipresenta ni Senator Robin Padilla ang usa ka audio recording nga nagpakita sa lalis sa duha ka babay tungod sa giingong palpak nga operasyon sa mga troll. Sumala ni Padilla base sa impormasyon nga iyang nadawat, usa sa mga babaeng nadungog sa recording mao si Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Gipasabot usab ni Senate President Tito Soto nga kinahanglang ipasusi una sa National Bureau of Investigation ang maong voice recording. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.